Hello mga bay, mayong adlaw, may panglawas kaninyong tanan. Aniyan ako sa inyong maestro, no? And our lesson for today is about chicken, chicken in the oven. I will going to teach you today how to make a very simple chicken in the oven. Ada, bahala mo diha. Okay, man English na ni. So, atong mga atong mga kinahanglanon, mao kini. Ang manok, no, ako na siyang gipikas og katunga. Siyempre gipikas gid og katunga, no. So I cut it into half, into two, and then this all what we need: onion, garlic, yogurt, carrots, oil, soy sauce, and vinegar. Okay. We are going to chop first. Chop. Gara po siya. Asa mo kutsilyo na ko. I am going to chop first all these ingredients. Okay? And sa muka. Sige. Ako sa niipos ha. Kay lisod kayo maghiwa, no? Nga nagawid ka sa kamera. Silang Dolores may Amores. So hiwaon ni mo siya o ginagmay lang, no? Kay imuha man ni siyang i-blender. And kanisag ang sibuyas. Gmayon ni mo. You have to cut it into small because you're going to blend it. Garlic, so in English. Okay, then pusa-pusaon ni mo ang kuan garlic. Ambot lang say pusa-pusaon. Wala asa naman tong kuan kanang usa ni sudanan sa blender. Halat sa mga bay ha. Nangita ko sa blender di ara man di sa kong atubangan. Ato ana nang ihagbong. Blender, blender may hagbong ang mga panakot. And then we are going to put oil, only 50 ml. Yeah, little only. Ayan, 50 ml. Imuha na dihang ikuan. And after that, 1/3 cup of soy sauce. Okay. Ayan, 1/3. Asa ba ni? Ana ang 1/3? Kita ba ninyo? Basta 1/3. Ani akong gigamit nga measuring cup. And og 50 ml. Asa naman ang ml aning kagwangan eh? 50 ml aning suka. Vinegar. 50 ml then. Tanganan nato mga kuan. Ba't sabi kalisod ng kagwangan. Dayon, butangan na nato og 1 teaspoon na kuan. Salt. Then 1 teaspoon also garlic powder. 1 teaspoon of onion powder. Nanay! Agay, hapit mahagbo. Magay, nasalo ra sa akong mga kuan, no? Nasalo ra sa akong mga, okay, 1 teaspoon of, what's that? Onion powder. And then, half teaspoon of turmeric powder. Yung korkom nila dire. Half teaspoon of coriander powder. And little lemon powder. And you can add black pepper powder because here I don't want to put black pepper powder because my tatay it's a very oh my god, it's dili pwede sa iya ha. No, dagman English ulit sa. And then of course this one, the yogurt. Okay, you can use any kind of yogurt. Yeah, diara. Ito nang ihuwad ang yogurt, no? And we are going to blend now. Blend. Garap siya. Ato na ning i-blend siya mga bay na mahadlok ra ba ko aning blender diri, masiga-siga. So, kapila na ko sige nga paliti ko bagong blender wag gihapon. Ato to slow ko ning cramp. Para mapino maayo ang pagkuan, pagaling niya. Yeah.
then before you enter the chicken, you have to make hot first the hot make hot first the oven, so that when you enter it, the oven must be hot. Okay, then natapos na yung pag-blender natin. Ito nang ibubo dali sa tuwang manok, no? Pikas ra kay ako man tatay mo kaon karon, so I make only half chicken because only my tatay will eat today, and this is his diet food, no? Pang diet kuno ni niya. Ano, ato na siyang paliguan og sauce niya, and then after that we will cover aluminum foil. So ayan, we cover already aluminum foil. So we're going to enter now in the oven with i-adjust na nimo na ang kwan kay napainit ra man ka, so i-full nimo ang imong oven. So karon nimo nang i-enter, i-adjust na nimo sa 200 unsa ni tawag ani, centigrade. basta nasa 200 lang, and diri sa nimo sa ubos ang kayo. O unya na lang nato ipaibabaw og kuan na dayon 120 minutes. Pag mahuman na ng minutes nimo 120, it means luto na siya bay, no? So pag abot sa 20 minutes, no, kung maabot na siya dire diha ang kuan ka ang iyang init, imuha na siyang ibalhin. Ang init ibalhin na nimo sa ibabaw para mupula na raw sa ibabaw, para mupula ang ibabaw niya, mura na siya gyud. So karon ato nang ilunod na. Ayan, kinahanglan init kayong oven. Ayan mo isulod ang manok. Di ara mga bay. So maura na itong leksyon kung adlaw ng mga bay, no? Papulahon lang nato ang ibabaw, and okay na siya. Maura na ang timplada. Simple ra kaayo mo na yung diet sa akong tatay karon. So ayan ako man nang ako ang programa karon. Magasibya sa mga gamanan ng mga ngalan dinhi sa kawanangan. Hello kay Bay AJ, kay Reggie Gaudia. Hello Bay Crane Owal ba ni Bay? Crane Owal, hello nimo Bay. Wag di arano gi-caps lock para bato nimo pag comment para intense. Bay Alma Grifaldon, hello kanimo Bay Alma Grifaldon. O kanimo sa Bay Abel Aliera. Bay Ana Bordadora Takak, hello sab kanimo Bay Osaya Ayama, Joy Aligado, hello Bay. Hello nimo Bay Burley V ba ni Bay? Ay Emelda Limbaro Ilardo, hello kanimo Bay. Hello sab kanimo Bay Ellen Agapay. Og sa mga magsuon nga si Bay Jocelyn De Asis Chato o kay Jade Chato, hello ninyo tanan. Pasaylo alam ko sa mga ulan ako na buyagyag na nawagwag ni drin sa kawanangan, ha. Basta kay anam mo nagtamo og sibya, basta ay lang mo kapuol diha og comment hanto na makita na ko yung mga pangalan. So daghang salamat yun yung tanan sa inyong makanunayo nga pagatang sa kong mga kabuang dinhi sa kawanangan, no. Inyong suking tiglingaw dinhi sa kahanginan. Daghang salamat yung tanan na di mo mapula na ning dagway na ko ning ako nga mga simod nung sigilag sayaw. So daghang salamat padayon lamang ta sa atong mayong tumong ni kalibutan na. Wala magkinonsa basta ako ang kilay karon wala ninyo nakiti. Ako ang kilay pero may forma. Mga bay daghang kay salamat yun yung tanan, ha. And amping mo diha kanunay. Hinaot nga ang gugma og kalinaw maghari sa matag usa kanato. Og mao na ni atong kinabuhi, no. Sama nang atong himutangan karon hinaot nga kuntinto na lamang ta sa atong kinabuhi. Og unsa man ang gihatag nga kapalaran kanato to ako ning dawaton og higugmaon kay asayod ang kitas ang satanan kung unsay atong dangpanan. So daghan salamat kini inyo ida kabkab inyo nang sarang maestras Facebook gihimong radyo boom boom. Daghan salamat nga, bye.